Kaya na ba? Kuha ni, oy, bahala. Ngulang na ulit ba? Uy, mga kuwatan. Lami, oy. Sumuka ba? Tinabang-tungan mo na ko. Sumuka ba? Ikaw ni nagkawat sa kong sudan, ha? Maoni mo, ha? Tambay na butaan eh. Amtay kwarta. Paitan yung kinabuhian na to ay. Napay pang nga palito nun, porti pang mahala. Napay init, porting inita. Sana may panahon na ron ay. Kaspa nam tingay ko ani tingali kay portin mong katula. Napay shampoo palito na to, porti pang mahala. Katulag yung akong oo eh. Kaspa nam tingali ni. Nalagi ka diri, bay. Naamang gani ka. Asam di kagikan di ay. Ako? Gika ko lang ilang bay pisot, bay. Mo lang ko kwarta ilang bay pisot niya. Wala may tao sila. Mo ni ari ko diri, bay. Kay ikaw, bay, na kay kwarta diya, bay? Ha? Manghuwam ka na kong kwarta? Na! Dungaglam ka sa kainit, choy. Oy, kwarta, choy, ay. Katul, may kinay kong ulo, choy. Pahinoon, choy, og tabangan ko rin mo. Kuha niya akong kaspas akong ulo, choy. Gikas pa ba ka, bay? Okay. Ligo-ligo, ani, bay? Sus, naunsam ta ka, bay, eh? Ha? Ligo lang? Naligo ko, choy, ay. Ganinang buntag sa'yo, choy. Naligo kong dagat. Pag uli na ko sa muhawa, may agas. Nakaagi kong sapa dito. Nakakita ko sa kabaw naglunang-lunang. Kabaw ni Noy Toro. Akong bira. Kay ako mimupuli. Kay wa may agas. Ha? Nilunang ka? Bantog na mahok ang kabaw? Ha? Maho yun to, Joy. Pero dagka pa dyan badan niya ng dagwaya, Joy. Timsa, bay? Bay, agtuon na to si Idoy, bay. Aw, Idoy? Agtuon na to? Sige, agtuon na to, bay. Okay. Terus, aktor ba ng imbigo si Idoy, bay? Ito mo nagpaglingkod, bay? Ukod! Huwag motor niya, bay, no? Asinsun, tingin Ato bata ko sa gitan, bay. Tagsar kay kung makakitaan eh. Doy! Uy, bay, doy! Naamay ka, bay? Naamligi mo mga pre. Magunsa di mo? Agkapuwas motor, bay, no? Puwan imong motor. Alak, pag sinawa, gid, bay. Uhang motora. Sus, pati pag sinawa. May pay, sumiro, pati pang sinawa sa sus. No, yun, Joy. Puti yung sinawa. Oh? Tungtung ang langaw ni Joy. Klaro ng jak-jak, Joy. Sops, kuhaan ninyong kamo. Dira, magasgasan ang motor. Arti, mga artiyan, bataan, eh. Hikap lang. Asinso naman. Binta, bay. Puti ng garaa. Uy, si gara, oy. Pahawa mo dira, magasgasan na. Dira ba na ako, makabayad ta na. Among nung ko nyo noon na. Para bukoy trabaho ra ba? Ha? Dili mo ang motor, eh, bay. Iyahang motor. Nagatom na kog iyahaning motor. Unsa di munduha di ay naglingkod-lingkod ri ko dire. Ako ana. Ari ba? Sakto kay ba? Naamon duha. Si Ilyot ganiha ba nagdagsud ang daghan kayo? Ha? Sudan? Sudan. Gadag sudan ganiha. Uy. Kuan ba? Kibaw ra ba ko nang Ilyot ra ba? Daw ra ba kay nakayo? Ha? Hangul kay na siya di ay. Sayon ra mo na pre. Ang maayo ana pre. Atong kuwaton. Sakto sa doy, huwag kikaon, bay. Putir ba na tuma, bay? Sumay dugayan na to. Tana! Sige, tana. Nagayan pa. Bay, pamina yung mga bay. Putir ba na kung tuma, bay? Patay na sudaning paring Ilyot ron. Paita na sudaan na. Sige lang kahurot. Amawa ni mairinga po, Di ka kumpinsaan. Lahas na nga ba na? Wala para ba ko'y trabaho? Kusan ni tabunan, bay. Ita ni mairinga, Sus, gamay na lang kayo. Syaro, kani iringa ani. Syaro maka kuan pa siya ani nga. Ti naman nimbug ata. Nadatugan pa. Di na siya katarugan na
Launa naman. Tingko naman eh. Tingkatog naman eh. Karisa ko eh, matog sa ko. Di na makuan. Sudaan na. Meanwhile. Di ugot. Ikaw rin na daw. Ikaw rin na, Choy. Sus, ang tuob ko kapat. Ay, ito kinaba. Natug. Panun. Oh, sakto good bay. Ikaw. Oh, sige. Ha? Ya, kisa mo yun, ikaw o ako. Pwede na po ako. Siya, ikaw di una. Oh, sige. Ya, masunod ka nimo. Di una lang. Tunjuk dia. Bitaw. Sakpan niyo. Kaya ni nga. Duwa oy. Hapak ni bato. Uy. Tara. Pasal bay. Atong dito. Yang usak. Sige na. Patay. Kurot din si anaron. Busog juga ni ron. Rangkit. Kutog sinyut. Tepa, ano gadada mata ni Itsoy? Asa bagay ko, dako bukod mo Labay ni oy. Ilabay ko ni bay ay. Ya, sa tani bay. Arta. Sige bay. Kita ko karo. Nada bay. Ni ay. Wajib sipit si kuan ni eh. Sakto lang mo lamay din bay. Awa, anak betul kuno nga lami kayo. Lamay ko tinuod gid bay. Ko na bay. Apa kalami abay eh. Wa dito magsipit nga. Dani. Bay. Hindi siya maabdan sa tagihan ni bay. Ah, di sakpan. Sige bay. Lamay. May as kong gatok oy. Yun na pa. Ang akong sudan. Tol ni iring nga magbuwa malagwanikan araw. Kisa. Kuha ni oy, bahala. Mulang na dito. Bahala choy. Hoy, mga kuwatan. Tumuka ba? Tinabang tungan mo na nga. Tumuka ba? Kau ni nagkawat sa kong sudan ha? Maoni mo ha. Sumuti kang mama o. Imo kong sukmag. Hala! Nasakpan si Itsu sa tagiya! Gisukma ba yun ang mata? Hala! Nablak ay! Sumuti kang mama o. Imo kong sukmag. Ngi! Butang ni!